Maayong hapon kanatong tanan, ilabi na sa kong mga kaigsuonang Kristohanon diya sa dakal. Maayong hapon, ilabi na ni Nida Montero, Nida maayong hapon, Deacons. Ilabi na sa akong mga kaigsuonan diya sa dakal. Ilabi na ni Romulo Dibiro ang ansyano, og ni Junji Babor, og ni Angela Acaso, Griselda maayong hapon. Okay, atong pamalandungan ang pulong sa Dios. Diri sa Roma 8:33, kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nang ila kanila nga walay sala. Okay, magampo ta o Dios, salamat sa lain pang kahaponon ug oras sa akong kinabuhi. Salamat sa imong pag-uban nimo nako, Ginoo. Giyahig tultuli ko sa tanang panahon. Amen. Okay, di pa kawala kitay sala sa atong manduluwas tungod kay ginulsulan man nato ang atong mga kasalanan. Gilikayan ang mga buhat nga iya sa kangitngit. Naglikay kita sa pagbuhat og dili maayo aron kahimot-an kita sa Dios. Kitang mga Kristohanon kinahanglang maningkamot kita nga magbuhat og dili maayo kay ang Dios kanunay nagtan-aw kanato. Dili siya mahimuot sa pagbuhat og dautan kun dili sa katarong. Mahimuot ang Dios nga makinabuhi nato ang iyang pulong ug ato siyang pasidunggan og pasalamatan. Sumala sa hustisya sa Dios nga anaa kang Kristo sama sa kasad-an ni adtong tawhana, nganong dili man kita masilutan dili tungod sa usa ka teknikalidad sa balaod kun dili tungod kay ang matag sala nga atong nahimo o mahimo sa nahukman na pinaagi kang Kristo didto sa cross ug gibuhat kini makausa alang sa tanan sumala sa balaod manubag paghihapon kita sa atong mga kasaypanan. Manubag kita mga kaigsuonan ko kung mga tubang nata ni Kristo. Munang atong hinulsulan og biyaan ang sala samtang dinhi pa kita sa kalibutan, magkinabuhi kitang matarong. Likaya nato ang mga bisyo. Dili ang sa mga sa mga dili angay sa mga Kristohanon. Magmatngon ta. Samot na kun ikaw nahimo na kang ansyano diya sa dakal, likaya nato ang magpagawang-gawang ka pa, dili. Manubag ka unya. Kung ikay pinili sa Dios, manubag ka. Kaya ang tao ra ba adunay paghukom. Manubag ka unya. Kinanglang atong usisahon una ang atong kaugalingon. Tinuod ako dili gi ko perpekto. Ang kono nako na. Pero kinanglang paningkamutan nato ang buluhaton ni Kristo nga ato kining matuman. Paningkamutan nato kini mga kaigsuonan ko diya ni Kristo. Ansyano ka man, buluhaton nimo na. Aduna ka unyay paghukom. Ang nagbantay ra ba sa libro sa kinabuhi, dili basta-basta. Kay nahibalo na siya sa imong binuhatan. Og mahinulsulon ka ba o disiplinado ka ba? Nga mga opisyalis diya sa simbahan. Kinanglang disiplinado tas atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan aron dili kita silutan. Kay ang tao may paghukom. Sumala diya sa ikaduhang Korinto 5:9 kay kitang tanan mga tubang kang Kristo. Aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya. Sumala siyang nabuhat, maayo og dautan dinhi sa kalibutan. Okay, kung kita gitudlo mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo sa pastor man, dili kita mag-ikyas-ikyas. Barugan nato ang atong katungdanan. Kay masilutan unya ta. Silutan unya ta sa Dios. Masilutan unya kay maadonar ba tay paghukom. Mala, maingon diya sa Amos, pangandama ang pag-utubang mo sa imong Dios. Mangandam ka. Kay ang paghukom ra ba, wala ta kabalog kanos atakwaa. Okay, ingon usab kita ni ana. Alang sa tanan sumala sa balaod, manubag paghihapon kita sa atong mga kasaypanan. Bisan kon kita mga magtotoo na, apan kon ang silot sa balaod ang hisgutan, ang kamatayon ni Kristo mibutang kanato sa talagsaong posisyon diin nakalingkawas kita sa silot nga walay katapusan. Okay, nakalingkawas kita sa silot nga may katapusan nga mao ang impierno, pero hinumdumi ha, ayaw gipagsalig. Ang Kristohanon ka o opisyalis ka diya sa simbahan, ayaw gipagsalig nga opisyalis ka, silutan ka. Kung maglikay-likay ka sa buluhaton sa Dios, ayaw gyud ana. Kay kita ra ba aduna ra ba tay paghukom? Hukman kita niya. Mga Hudiyo man o mga hintil kita, mga hintil pero hukman kita.
Pero nahimo kitang matarong pinaagi sa atong pagtuon ni Kristo. Ato nang hinumduman, silutan ka unya. Munang ayaw gyud pagawang-gawang. Kung adunay buluhaton ni Kristo, ayaw gyud ikyas-ikyas. Kay aduna ka unya paghukom, maimpierno ka unya. So sumala giri ang kamatayon ni Jesus mibutang kanato sa talagsaong posisyon, dili diin makalingkawas kita sa silot nga walay katapusan. Salamat sa Dios kay dili kita mahimong silutan o makaduha. Sa silot na luwas kita kun tuhuan ta si Kristo, madawat ta ang pasaylo ug sa sala dili na kita tinunglo. Okay. Dili na kita tinunglo. Pero hinumduman nato ha, dili pag yun na basihanan. Hinungsulan ang imong mga sala. Kung opisyalis man ka sa simbahan, uy ayaw in taon pag ikyas-ikyas. Kay dako pa kag buluhaton. Kay kung gituboy ka sa mga tao, sama ra nga gituboy ka sa Dios. Hinumduman ha, hinumduman nato na. Sama ra nga gituboy kita sa atong Dios. Kinahanglang dili kita mag-ikyas-ikyas. Kay may nagsugilon na magyud nako. Nga siya nangatubang sa ukmanan sa Dios. Munang pero gipabalik ra siya sa Dios tungod kay ang Dios naluoy niya. Di pa magyud ulahi ang tanan. Pero hinumduman nato na may paghukom ang tao. Kung magtakas-takas ka sa iyang buluhaton, ayaw po giglauma unya. Nga maapil pa ka sa rapture. Kinahanglang makinabuhi nato ang pulong sa Dios. O adunay ipabuhat ang Dios nato, buhaton nato kini sa kinasing-kasing. Amen.